Dili gyud ikalalis ang atong pinalanggang Mindanao daghan og ikadalit. Mapamabulo kong kultura, lami ang pagkaon ug makahinganghang suruyanan ana kana sa gitawag nga Land of Promise ang Mindanao. Busa atong suruyon ang atong isla, one place at a time. First stop, ang majestic ug kinatas ang bukid sa nasod, ang Mount Apo. Ug kana gisaka sa atong usa ka kapuso. Unsa ba kanindot ang highest peak sa nasod? Tara, atong suruyon dinhi sa May Mindanao. Sa taas nga halos 9,700 feet above sea level, tuod man ang Mount Apo sa Davao del Sur ang gitawag nga highest mountain peak in the Philippines. Gani alang sa climbers ug hikers usa kini sa ilang bucket list. Ug kay nakahigayon ko karon og tick sa akong bucket list, tara, mubani ko sa akong journey pasaka sa makahingangha nga Mount Apo. Isip usa ka hiker, nakasaka na ko og mga bukid. Apan kay laagan lagi, gi-challenge na ko akong sarili, kuway lain, Mount Apo gayud akong gipili. Ang akong first major hike challenge accepted. Alas 12 sa kadlawon, sugod na mi sa mong hike. Ngit-ngit ug kabugnaw ang nag-welcome sa muap sa pagsaka. Di jud siya lalim kay tukod ma-challenge jud ang imong physical ug mental nga aspeto. Pero samtang nag-hike bisan sa sobra ka ngit-ngit, maka-amaze ang kahilom ug kanindot sa lugar bisan flashlight ra ang source of light para makita ang kanindot sa Mount Apo. Alas 7 sa buntag nakaabot nami sa boulders ug di basta-basta ang view. Dagko pa sa tao ang mga bato. Didto abi na moghapit nami sa peak pero layo pa jud ay kayo. Nagtapok-tapok mi sa rock tower kadali para mangapi ug rest kay grabe kayo katugnaw jud sa taas. After 30 minutes, nagsugod na migsaka. Samtang gasaka sa boulders, sugaton pug ka sa isog nga baho sa sulfur. Maong need jud nimo magmask. Paduol lami sa peak, nagahinay-hinay pud og kabugnaw. Apan naabtan mi og kusog nga hangin sa taas. Pero way back out ay, saka gyapon kay panagsa lang jud ni. Andod siya. Naabot jud namo ang peak sa Mount Apo. Di jud basta-basta si Mount Apo, pero worth it ang tanang kakapoy ug kalisod sa pagsaka. Daliman kag nasaka nako ang pinakataas ka peak sa Pilipinas. Best experience jud. Bisan sa kalisod, kung pasakaon kog balik, why not? Sa buot mo saka sa Mount Apo, kailangan andam jud mo physically ug mentally. Ako si Daniel Jurmelesio ug this is my Mindanao.